naa na po'y bagong update human sa Portugal, human sa Czech Republic. Naa na po'y update karon kasama sa ato ang pugante nga si Zaldy Co. Matod mga kasama o sumala sa Department of Foreign Affairs, gikumpirma nila mga kasama o subay sa usa ka kasaligan daw nga impormasyon kasama o kasaligan nga source. Anaa daw pending nga petisyon si Zaldy Co kasama dito sa nasud nga France. Kana gikumpirma sa Department of Foreign Affairs kasama og Padayon karon ang pakig-alayon sa ato ang national government sa French authorities kasama kay anaa na daw karon sa custody sa French o sa France kasama ang ato ang pugante nga si Zaldy Co. RMN Kuskus Batikos. Hay nako, pagkahuman sa Czech Republic kasama diri na sab kita sa France. Kuya oy kasi asa naman pud ni katong niaging katong miaging update, hapit daw na dakpan. Karon kay ay si kuan dito si Atong Ang dito. Kantong hapit na dakpan niya. Ato ang latest update ani nasa Czech Republic niya bag-o nagpud ni confirm sa DOJ. Wala na daw dito sa Czech Republic. Nila daw giadto dito ni Secretary Vida sa DOJ kasama. Nya gi-check na dito, wa man daw dito sa Zaldy Co. Kaya karon ana na pud si Attorney Claire Castro kasama na. Ambot aning Malacanang pud kasama kumbaga gina-hate or di sila ganahan kasama sa mga fake news peddlers. Pero basin kamo ba nagikan ang sa inyo ba nagikan ang impormasyon no? Pinagi sa katauhan sa presidente nga si President Bongbong Marcos Jr. Sa inyo ba nagikan nga naa dito si Zaldy Co sa Czech Republic nya karon wala na pod. Nagikumpirma na pod sa DOJ kasama pero karon na another confirmation na pod. Kumpirmado ba gyud gaha? Sa man ta kanusa pa man ni dakpan yun si Zaldy Co pero we are just hoping kasama ato lang yung gipanghinaot nga madakpan na gyud ni. Kay nihangyo na manggod og political asylum sa France. Na daw ni pending petition karon si Zaldy Co kasama dito sa France og Padayon daw matud pa ang pakig-alayon sa national government of the Philippines kasama of course ato ang nasod Pilipinas aron mapauli ni o hingpit na ang mapauli si Zaldy Co aron matubag na gyud daw ang tanang gipanglabay kaniya nga mga aligasyon bahin sa anomaloso gihapon kasama nga flood control scam. RMN Kuskus Batikos. O karon mga kasama atong mga kauban si Attorney Claire Castro mga kasama atong paminawon ang dugang pagpasabot niya kabahin sa kumpirmasyon ni whereabouts o kumpirmasyon kung asa o kumpirmasyon sa lokasyon kung asa karon nahimutang ang pugante kasama nga si Zaldy Co mga kasama atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa ato ang Palace Press Officer Under Secretary Attorney Claire Castro. RMN Kuskus Batikos. Sa kasalukuyan, kumpirmadong wala na sa kustodiya ng Czech authorities si Zaldy Co. Meanwhile, the DFA has received highly reliable information that Zaldy Co has a pending petition for political asylum in France. He has been requested to be transferred to and is now under the jurisdiction of French authorities. All missions in Europe have been instructed to obtain further official confirmation. Nananatiling matatag ang posisyon ng pamahalaan. We will work with foreign governments through every legal channel available under international laws to bring Zaldy Co home and face the graft and malversation cases filed against him. Gagawin natin ang lahat ng naaayon sa batas at sa diplomatikong proseso. Daghang salamat sa ato ang Palace Press Officer Under Secretary kasama Attorney Claire Castro. Make sure lang gyud attorney nga dili na pud ni diversionary tactics. Sa mga nagunang issue na pud nato karon matabunan ning mga dagko kayo nga mga issue sa ato ang nasud kasama.
As in diversionary tactics na pud ni nga ato ay paggawas karon nga hapit na ni madakpan si Zaldy Co kay mao man ni dako-dako pod nga naay connection sa dagko pod nga mga iskandalo sa ato ang nasod which is ang flood control scam.